Sa ringunang higayon, miduaw si Governor Gwen Garcia human mapili pagbalik sa tungdanan. Nalipay siya tungod sa gisugat nga sayaw sa mga dancing inmates apan nasagmuyo tungod sa kadako nga kausaban sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC. Si Nico Sereno sa report. Dako ang kalipay ni Governor Gwen Garcia nga magpabilin gihapon ang dancing inmates bisan kun wala nay choreographer. Apan nasagmuyo siya tungod kay mga daan na ang ilang mga uniforme ug ang uban gani sa mga inmates wala nay sakto nga sapatos nga gisulob. Gipasaligan hinuon sila sa gobernador nga bag-uhan og uniforme ug sapatos aron limpyo ug maayong tan-awon. Aron mapatahian dayon ni uniforme ang tanan gyud nato nga CPDRC inmates aron di na itawon magkasibag ang mga kolores sa orange. Samtang nang hinaot si retired Police Major Reynaldo Valmoria nga maabagan sila sa Cebu Provincial Police Office sa pagbantay sa provincial jail. Hinuon, ipananghid ni Police Colonel Roderick Mariano sa Police Regional Office ang hangyo sa jail warden. So far wala na sa drugs. Ang kontraban naa diri nga tabako pero makuha dakpan man dito. Kailan? 2 teams maybe. Yes, 2 teams. 7 per team. Depende kung ano yung kailangan ng CPDRC. Sa pakighinabi sa mga tigbalita, giangko ni Garcia na sagmuyo siya sa kahimtang karon sa CPDRC. Aning kamot in town, pero you cannot escape the fact nga hugaw ka yung CPDRC. Sila in town, makaluluoy ka yung tan-awon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.